Andam ang Compostela Municipal Police Station na nga atubangon ang mga pasangil gikan sa pamilya sa usa ka suspect nga namatay samtang anaa sa kustodiya sa kapulisan. Natong Biyernes, Hunyo 13 ning kasamtangan nga tuig. Kini ang gibutyaga sa mao nga police station human nag-viral sa social media diin na nangayo og hustisya ang pamilya sa namatay nga suspect nga giilang si Arnold Duran. Kinsa nadakpan humana sa drug bypass operation sa nahisgutan nga lungsod. Ang nasangpit nga post sa nipasangil sa mga pulis nga mikulata kang Arnold nga nakaangkon og mga bunog ug samada sa nagkadaiya nga bahin sa iyang lawas. Sa eksklusibong pakighinabi sa Bomb Radio Cebu News Team kang Police Captain Lino Galvan III, ang hepe sa Compostela Municipal Police Station, di pa mahayag niini nga namatay ang suspect nga si Arnold tungod sa heart attack og hypertension og nakuha ang mga samad niini tungod kay nisukol kini niadtong nadakpan siya sa nahisgutan nga bypass operation. Sa diha nga nakahiagom ang mga samad sa lawas si Arnold samtang nagpadulong nga sa police station sa nga lungsod. Ang mga arresting officers sa nakahukom nga dali siya nga gidala sa tambalanan diin siya gibutyag nga namatay. Gipasalig ni Police Captain na Galvan nga panayon pang investigasyon sa mga insidente. Ilabi na ang kamatayon sa biktima diin ipaubos sa autopsy o special report. Doon naman yung mga witnesses natin, yung taga National Prosecution Service natin, ating representative from media, as well as ang ating barangay official, no, na nakita nila, no, as na iba doon sa sinasabi nila or sa post na lagay nila sa media, na inalin sila sa media na tinorture daw natin. No? So, yung ating mga witness, so nakita nila, no, yung ating subject. So, ang tropa nag-decide, no, na idalhin siya sa malapit na ospital. Trinay siya, no? Binigyan siya ng medical treatment ng ating mga doctors. But after 15 to 20 minutes is dineclared siya, no, na dead.